Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas di para sa News 5 Bisaya. Nanawagan si Manila Representative Benny Abante sa Kamara o sa Office of the Ombudsman nga imbestigahan ang gipadayag sa detainee nga si Ramil Madriaga nga gipondohan kuno sa Pogo operators ug mga illegal drug groups ang kampanya ni Vice President Sara Duterte kaniadtong 2022. Matud ni Abante, detalyado kaayo ang sulod sa gisumpaang affidavit ni Madriaga nga kinahanglan susihon pinaagi sa dokumento, timeline o testimonya. Gikinahanglan ang patas ug hugot nga investigasyon tungod kay posibleng adunay kalabutan sa national security ang pagdawat og pondo gikan sa Pogo. Si Madriaga nga anaa sa kustodiya sa Bureau of Jail Management and Penology sa Taguig tungod sa kaso nga kidnapping, miingon nga naghatod siya ug mga bag nga adunay milyones alang sa kampanya. Gingon usab niya nga ang grupo nga Inday Sara Duterte is my president gisustentuhan sa Pogo ug sa mga drug syndicate. Gipanghimakak ni Madriaga nga kaniadto siya ay security aid ni Duterte sa panahon nga siya pa ang mayor sa Davao City ug nga naghatag siya og intelligence report sa iyang opisina. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.